Mga higala ug mga kaigsunan, kumusta ka ninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBC mamon sa kamong pagdapiton sa pagpamatiw sa kataknang tulumanon, mga langitong lamdag sa kinabuhi nga may magapagatod sa tao ngadto sa kaluwasan. O kini ang inyong alagad sa ganginan, Brother Hermogenes Macarayo, magapanginaot nga nakapagpalon na kamo sa inyong tagsa ka mga lingkuranan. O aron sa pagsaksi o paglantaw, pagpaminaw usab nining atong programa karon, mga langitong lamdag sa kinabuhi nga among igato da kaninyo, mga kamaturan puro lamang mga nakasulat sa Biblia o kung may mga basahon man nga mga referensya nga pagbasahon kana dili aron supakon ang Biblia. O kini nga tulumanon padayon nga patalingugan dinhi sibiyahan sa Radyo Bandera diri sa Villanueva. Gani nga oras alas 8 paingon kita sa alas 9 sa gabi. O mabati usab kini dito sa dapit sa Iligan Radyo Bandera. O ingon man usab diha dapit sa Balingasag, mabati usab kini sa Y Kurat FM. Mabati usab kini ang atong programa mga langitong lamdag sa kinabuhi alas 8 sa bugsugod ug alas 9. Ug ingon man sa sibiyahan sa Kalamba sa Bato Claridel, mabati usab kini sa DXMM FM. Ug ingon usab dito dapit sa Surigao, mabati usab kining programa mga langitong lamdag sa kinabuhi. Ug ingon man sa DXKO, mabati usab kini ang atong programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi magsugod sa alas 12 paingon sa alauna. O sa dili madugay mabati usab kini sibiyan sa Radyo Ultra ang atong programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O sa dili sa madugay o mabati sab ang programa dito dapit sa Manolo. O dito sa dapit sa Pagadian, mabati usab kini sa DXPR. O gingon man dito dapit sa Dipolog sa DXDR, mabati usab kining programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O gingon man sa Cebu sa DYLE, mabati usab ang atong programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Ug kining hiyo na karon ikauban pa mga ministro. Kumusta kaninyo mga igsunan ug makaigalaan? Kini karon inyong isuon Brother Mario Arlito Chavit. Magapakiguban karon ining usa ka taknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Aron sa pagpadayon mga kaigsunan, ihatag ko sa kauban uban pa nga ministro. Kamusta kaninyo mga kagilaan ug igsunan? Ginisab si Brother Romira Macamos tambaya yung pros pagkatud sa kapaturan. O magpaila pa karon ng usa pa ka ministro. Kumusta kaninyo mga igala ug mga igsunan? Kininyo malagad sa kahinan Evangelista Brother Gisrael Macarayo. Akong kauban Brother Hermogenes Macarayo ron sa paghisgot sa Timor. Ang ato sa dili pa nato hisgutan ng atong topic mao nga ato sang gipangumusta tanan, gi-general nato ang pagpangumusta sa atong nagsuportar sa programa dinhi sa Radyo Bandera sa Villanueva. O dito sa dapit sa Radyo Bandera sa dito dapit sa Iligan, mabati usab ang programa tungod sa mga suportar sa mga kaigsunan dili namo tos sa ang pag ngalan isugot sa ngalan sa nagsuportar tungod kay importante kining gabiuna karon nga atong panubagan ang isyu ni Mr. Bindilio. Una, ang atoa nga prinsipyo sa PBCM walay mahitabo nga tubag kung wala gyoy tubagonon kanara. Ug wala poy nang hilabot adili pod mahitabo ang pagtubag. Pero kung dunay mokuhit sa doktrina sa PBCM, asigurado na dunay pagahimuon nga pagpanubag sa mga ministro sa pagtulon ang PBCM. Inana nga sistema. Tungod kay niya tas nasod nga gitawag og may kagawasan tungod kay gilatid sa Philippine Constitution sa Bill of Rights Article 3 Section 4 Section 5 gitagan tag freedom of religion o gitagan tag freedom of speech. Busa libre ang mga tao, libre ang pagpili sa mga tao sa baruganan o relihiyon nga ilang pasakupan. Doon na say kagawasan ang mga nagpanghimatuod o naglig-on sa pagtulunan nga ilahang giwali ug ilang gipamatud-an ug ilang gidipinsahan.
Katungod sab nila ang pagbuhi og isyu ngadto pod sa pikas nga baruganan ug katungod sab sa gi atake sab o gihilabtan nga pagtulunan ang pagtubag. Kanara tungod sa kagawasan nga gilatid sa Philippine Constitution nga niya sa nasod sa Pilipinas. Busa ang prinsipyo pod sa PBCM maura ni. Kung walay mo hilabot sa among doktrina, doktrina ang among atimanon, ang among pagpamatuod bahin sa pagpalambo sa doktrina o sa pagtulon ang PBCM. Pero dunay mo tatsar og mo hilabot sa doktrina sa PBCM, diha na magsumikad nga dili og dili magpasagad ang mga ministro sa PBCM na. Brad Romira Macamos nabas Biblia nga kun dunay naa ka na sa ustong naakas pagtulunan unya ang imong pagtulunan unya gihilabtan sa diha nga ilabtan o wala ba himuon nimo nga aksyon o aksyonan nimo? Aksyonan nga gina Brad Makarayo. Ato lang pagkabasahon din siya nakasulat sa Roma sa iyang kapitulo 14 bersikulo 16. Ingon ninyo ang pamayag. Busa ayaw ninyo tuguti nga panamas-namasan pagsulti ang gipakamayo ninyo. O busa dili day kuno tugutan nga panamas-tamasan pagsulti ang ginapakamaayo. Kana mo'y nabasa sa balaang kasulatan. Karon kun naata sa husto nga pagtulunan ang atoa nga pagabuhaton defensive kanara dili ta mohimog opensiba. Kana bang ikaw mo imo open nga manghilabot ka ngadto sa imong isig ka pagtulunan ngadto sa pikas nga baruganan. Og ang prinsipyo nga giuptan sa PBCM kanang giingon sa Biblia nga dili manghilabot kung wala pod manghilabot ang imong isig katawo diha kanimo. Naba sa Biblia Brad Warlito? O ni Brad Makarayo. Dinis nakasulat sa basahon sa Proverbio sa iyang kapitulo 3 sa iyang bersikulo 30 gingon dinis pagpahayag kini inyong patalinghugan. Ayaw pagpakig-away sa usa ka tawo nga walay gipasikaran kung siya wala manghilabot kanimo sumala sa pagpahayag Brad Makarayo. Busa, amo sang giplastara ang mga nakasulat sa Biblia ingon nga mo'y sumbanan kung tao ka sa Dios. Kanara. Ang gusto sa Dios nga gilatid sa Biblia ayaw panghilabot sa imong isig katawo kung kini wala manghilabot kanimo. Kana gyud gitamdan sa PBCM. Unya kung panalitan na ay mubuhi og isyo, bisan pa sa mga pangutana. Kung pananglitan dunay atake nga mahitabo o tubagunon, og mutubag ba ta sa dili na insakto nga pagtubag Brad Jisrael og diha sa maayong pagtubag ingon nga may sumbanan sa ngalan nga naa ka diha sa atong Ginoo Kristo. Maayong pagtubag Brad Makarayo kay giingon diri sa nakasulat sa unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 15 giingon. Hinunuwa sa sulod sa inyong kasing-kasing katahain ninyo si Kristo ingon nga Ginoo. Gikinahanglan andam kanmo kanunay sa pagtubag kang bisan kinsa nga mangutana sa hinungdan sa paglaom nga ana kaninyo himuha hinuon buhatan ninyo kini uban sa kaaghop ug kataha. Busa, giingon ang katahain ni Kristo. Ang damo kanunay sa pagtubag kang bisan kinsa nga mangutana sa hinungdan sa paglaom nga naa kaninyo. Buhaton ninyo kini sa kaaghop ug kataha. Kun naa po detas pagtubag natas pagkamaaghupon, natas pagkataha, ingon na kita nagbaton tag pagkataha ngadto sa Dios. Tungod kay kita tao man sa Dios. Kung muhimo ka sa pagtubag o kung mutubag ka, kinahanglan nga ang imong pagtubag plastar nga pagtubag nga susama sa tinimplahan o templado ang imong pagpanubag. Naba sa Biblia, Brad Rome, Kamos? O nadunagi ka na Brad Makarayo. Atong basahon din siya nakasulat sa Roma sa iyang kapitulo 4 bersikulo 6 nagingon. Himuha nga sa kanunay madanihon ang inyong sinultihan. Tinimplahan og asin nga tungod niya na inyong mahibaluan kon unsaon ninyo sa pagtubag kang bisan kinsa. Busa giingon sa mabatunang kahigayunan. Kinahanglan kuno ang atong pagtubag kuno tinimplahag asin ang atong sinultihan. Ang mga pangutana ni bisan kinsa tinimplahan og asin ang atong sinultihan sa ato pa templado. Kinahanglan nga maghuna-huna ka ba alang istorya ka magwa kag bitsin og asin karon imong timplahan mga ninaw ka timbang-timbangon mo ang plastada sa imong pagtubag. Ingon nga mao kanay sumbanan kung tao ka sa Dios. Kay kung tao ka sa Dios,
mamulong ka sama sa pagpamulong sa Dios. Unsay prueba Brad Warlito kay plastar tani usa nato ipabati karon og kinsa ang ato karong tubagon karon kay ni atake sa pagtulon ang PBCM. Oo niya, Brad Makarayo. Dinhi sa nakasulat sa unang Pedro sa iyang kapitulo 4 versikulo 11 giingon dinhi sa pahayag. Ang tao nga magasulti kinahanglan magasulti siya ingon nga sultian sa pulong sa Dios. Ang tao nga magalagad kinahanglan magalagad siya ingon nga may gahom nga hinatag sa Dios aron nga sa tanang butang ang Dios magahimayaon pinaagi kang Hesukristo kang kinsa ang himaya ug ang panggahom hangtod sa hangturan. Amen. O busa giingon nga ang tao di sa Dios di ay magalulti ka ingon sa sinultihan sa Dios. Unya aron kuno ang Dios kuno pagahimayaon pinaagi kang Hesukristo sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Busa kuna adeta ang atong stand sa pagpanghimatod ug pagwali nata sa dapit sa atong Hesukristo. Unang-una, timbang-timbangon tinimplahan daw sama sa tinimplahan nga buta nga imo ang gamitonon sa matag adlaw sa mga pagkaon kinahanglan nga imuha ka ng na templado. Huna-hunaon timbang-timbangon kung kana mugawas ba nga kana sinultihan ba nga iya sa Dios nga tao ug dili sinultihan nga iya sa tao sa Dios. Karon dinhi na. Kinsa ang usa sa nga nibuig isyo sa PBCM nga among atimanon ni ining kagabhion karon? Kinira. Nagpasiatab man gyud ni siya. Muni giingon kung wala pa unta ni manghilabot, siya ra man pud ang among gisentro ani. Kay ngano, niingon man siya, sa matag dapit kuno di ina iyang programa, labhan man niya ang PBCM. Naara, mabati kuno. Sa ato pasige man ni siya panghilabot, mao ni nga dunay tubag sa mga ministros PBCM. Sagi kaingon bitaw namo Roma 14:16, dili pasagdan, di pud mi manghilabot. Kung wa pud manghilabot, buti pasabot, way tubag nga mahitabo ug walay tubagono namo. Karon kay doon na may hilabot kinsa? Si Mitchell Bendilio nga pastor sa SDA nga naa sa Dipolog. Niya atong paminawon. Kung gusto mo nanghilabot bagod ug wa mo kabati, paminawa ang programa niya matag Domingo naas Balingasag sa Way Kurat FM. Paminawa ninyo sa naminaw ning programa mga langitong lamdag sa kinabuhi. Nas dapit sa Balingasag. Hook up ang iyang programa sa Dipolog diha sa Way Kurat FM diha sa Balingasag. Mao na mabati ninyo kung unsa ang iyang baba sa paghilabot niya sa PBCM. Na para nga ang atong pagtubag makaingon kamo nga mao di ay nga nayon ani mga ministro sa PBCM kay duna di ay sila gitubag. Niya ang yaw-yaw ni Mitchell Bendilio, paminawin ninyo kung unsa ang iyang ang iyang gibuhian nga mga isyo o kana angay bang pasagda namo og tan-awa pod kung kini sinultihan ba sa sinultihan sa tao sa Dios. Tuana, nabati ninyo ang iyang gisulti. Ang iyang gipasabot, namatay naman na. Sa katawa pa lang idan, ngilad na. Unya, ang pangutana karon niingon siya, unya, unsa ang pagbangon ana nga, giasin man na, ila man ang gibulad. Tanawa ra. Unya, pag ingon nimo giasin gibulad, kakita gyud ka. Wa ka mauwaw sa mga sakop sa PBCM kung ang magtutudlo nga lawas na gibulad o giasin ba? Tanawa ra gani ang nanghingapin nga mga inistoryahan ni Bendilio Augusto ba? Ato man ni karong susihon karon. Unya niingon siya nga matod pa nagtuo siya og ang iyang gipanulti lig-o na. Unya kay imo man ang gibuyan nga istorya, ang imong bakak, ang imong pagbutang-butang kana day pag-ingon day nimo giasin, unya gibulad. Unya tinuod na. Wa gani kakakita sa giplastaran sa among magtutudlo, wa gani kakakita sa lawas among magtutudlo asa gibutang. Ana ra nga sistema unya mubuhig istorya, mura bag suwito. Oy Bendilio, ang labaw na sayod sa panimalay, ang tag-iya sa panimalay. Dili kay ang mubuhi sa pagkasayod katong dili tag-iya sa balay. Muna og moingon ang dili tag-iya sa balay, nahibalo kog unsang naang butang sa balay anang tawhana. Tanan nga naa di bisag sa iyang hinipusan nahibalo ko. Muna klarong bakak. Kaya ang labaw na sayod bisan pa sa hinipusan, kadtura ang tag-iya sa balay. Busa kay dili ka PBCM, ayaw pagpatakag istorya kanara. Na karon na aba sa Biblia nga kini
sama sa sinultiang Bindilyo, nagpataka og istorya, gibulad kuno ang magtutudlo, nagtuo siya nakaigo na. Karon, ang mahitabo no na Bindilyo anang imo pagyaw-yaw noon, ikaw may migo, ikaw may masupalpal, ikaw may mauwawan. Ano man, sa balang kasulatan, og dunay taong mapanamas-tamason, Brad Jisrael. Unsa ang giingon sa Biblia nga matang sa pagkatao? Kana bang magpatakag istorya nga morning manamas-tamas pagsulti, nagtuo siya bugat ang iyang gibuhi ang isyo. Unsa na sa Biblia? Niya atong basahon sa Biblia nga gitawag ang bagong maayong balita, Biblia. Maayong balita, Biblia. O, giingon diri sa nakasulat sa Sirak, Kapitulo 23, versikulo 13, giingon, ayaw paganad pagsultig mga binalikas ug panamastamas sala kini. Busa, sa giingon, ayaw pag-anad, buti pasabot, ayaw batasana. Bindilyo, tambagan. Muna giingon, buhi ang tambag. Nagbuhi ang tambag ang Biblia. Ayaw pag-anad. Ayaw pag-anad, buti pasabot. Sa pag-sultig, balikas. Pangutana, may Bindilyo. Wamang ko, nagbuhi og pamalikas, kay bawal man namo. Dabe karon kay giingon man. Og, naigsumpay, sa pagpanamastamas, sala kini. Ang pangutana kanang giingon niya, gibulad naman na, giasin man na. Unsa pagbakod ana sa katawa palandaan, iyaga-iyaga kay ang iyaha mato pa gibulad, giasin, di ba nang hingapin nga istorya? Kanara. Ang buhaton nimo Bindilyo kinira, bantay ang imong pulong ba? Labi ministro na gani sa PBCM ang imo ganing engkwentrohon. Ang pingi gid ang imong mga pulong nga dili ka masayop kay masipyat gani ka. Diha gyud ang kawawon among iwadwad sa kahanginan. Una, nabas Biblia, basahon ko. Sira, Kapitulo 28, pabor ko naman ng Biblia, maayong balita Biblia nga may primator ni Julio Cardinal Rosales o gipangusahan sa pagsulat sa mga scholar sa Biblia Katolikong Protestante. Sira, Kapitulo 28, versikulo 26. Tingali adunay usa ka tawo nga maghulat kanos ikaw masayop ug kung dili ikaw magbantay, masukamod ikaw sa kaugalingon nimong mga pulong ug mahilo ka pa diha sa atubangan niya. Oy, sama day gihapon kunos mahilo ka pa diha kuno nga maigo kunos rason kuno. Ang usa ka tawo di magbantay sa iyang mga pulong, pag maigaan siya matubag na gani, pag mauwawa na diha na pulok-pulok ang agi. Ngano man, daghang mga listeners na minaw. Sa imong programa o sa among programa, naay mga listeners na minaw. Kung mahimo in-ani ra nga sistema, para nga may tabo, kamo nga naminaw karon ihok inyong hatagag info si Bindilyo. Na, magpalit og oras diri sa Villanueva, hook up sa iyang programa, kay parang maglami ang istasyonan sa Radyo Bandira. Kanara. Nabati ninyo ang iyang atake na mo. Igo, rami nanubag. Dipinsa mi, siya offensive siya. Nasa buboy. Offensivas iyang mga isyo diri sa PBCM. Dipinsa mi. Kami ba'y nagbuhay o nag-open ani nga nangatake dito? Siya. Oh, anara, gidala na mo ngano sa iyang programa. Labhan man kunuhay niyang PBCM. May lagig paglab. Labba lagi. Nga ang linabhan, bulingon lagi hapon. Ngano man. Bisa sa laban niyang mga ministro sa PBCM. Pagtubag na mo, pulok-pulok magyapong agi. Kanara. Na, karon din hina. Sa Biblia di pagbantay gid kung tao ta sa Dios kina manayming ta magbantay mo ng talambagan kinahanglan nga anda mo kanunay tinimplag asin kay basin sa inyo pagpatakag istorya mauwawan kamo na karon sa balaan kasulatan na abagyod nga unsa pang dugang talambagan sa Biblia nga gihatag Brad Warlito. Ania Brad Macarayo sa dugang talambagan dinhi sa pagpahayag sa Mateo sa iyang kapitulo 12 sa iyang bersikulo 37 gingon dinhi kay pinaagi sa imong mga pulong, baga matarungon ikaw, ug pinaagi sa imong mga pulong, pagahukman ikaw sa silot, busa mga kaigsunan, pagahukman sa silot, kung ang tao, magka, dako man ang ilahang mga pagbaybiay, magud na pagahukman sa silot. Sa gibasa dito, muna giingon nga, giingon sa pagpahayag nga, pinaagi sa imong mga pulong, pagahukman kag silot. Sa gibasa sa nakasulat sa balaang kasulatan. Unya kay giingon man nga pinaagis mga pulong hukman og silot. Mo nang giingon nga kung manghingapin na atong istorya, mo na nga ang mga tao na imuhusgar kanang giyaw-yaw nimo Bindilyo pagyaga-yaga na dili. Kanara. Sa kinataw-an pa lang ganin mo daan maila na. Kanara. Ha? Na karon dinhi na asa pa ang dugang prueba Brad Rome nga atong mabasa sa Biblia. Oh, dinhi Brad Macarayo dinhi sa Mateo sa maulang gyapon basahon sa iyang kapitulo 5 sa iyang bersikulo 37 nagaingon dinhi. Apan
ang inyong sulti himua lamang nga oo o dili kay bisan unsa nga kapin na nanini nagagikan sa dautan. Tanawara! Unsa na bindilyo? Nagamit magag Biblia. Una Biblia nga imong gagamit, unsay giingon? Ang sulti ayaw pa kapini. Kay bisan unsa nga kapin nagikan sa dautan, unya gikan pa lugar na sa Dios bindilyo. Ang imong pagkamayaga-yagaon, pasar ka Sirak 23:13, di ba taga ka? Og exam pa, purting taga ka, purting hagbungan nimo. Kanara. Og exam pa, examon ta sa Dios tanang magwawali. Pungga argumento nimo. Di ka kapasar. Anara, ngano, nagkapasar ba ka sa pagkatao sa Dios? Kana pag ingon nimo giasin gibulad, usa ka dakong bakak. Unya, ang pangutana karon nganong nigamit man kana nga bakak wa gani ka mahibalo, wa gani ka kakita sa lawas sa magtutudlo. Nibuhi ka na nga gibulad o giasin. Unya, kumusta man? Tao ka na sa Dios? Mao lagi na. Kay di man ta tao lagi. Magpaaron-aron gani ta. Mugawas gyud mo na giingon ni Kristo diha sa Mateo. Mailan ninyo sila pinaagi silang bunga. Bunga sa imong mga pinulungan sa imong bakba bindilyo. Kana ra. Karon dinhi na asa pa ang dugang prueba. Kung manudlo ta, ato bang ipahay angay dito sa dili sa tong kaugalingon o diha sa tong kaugalingon, Brad Jisrael? Ipahauyon sa maayong tuluuhan. Niya atong basahon diri sa nakasulat sa Tito kapitulo 2 bersikulo 1 kama siti gingon. Apan sa imong bahin ang imong pagpanudlo ipahayangay mo sa matarong tuluuhan. 7 gingon. Sa tanang butang ipakita ang imong kaugalingon ingon sa panag-ingnan sa maayong binuhatan ug sa imong pagpanudlo ipakita ang kaligdon sa pagkamatalahoron. Na nahiangay bas pagtulunan mo? Nagtuman magkakasugo. Unya kay nagtuman magkasugo. Ang imora ikaupat lugar kasugo. Pagbantay sa adlaw paulay. Dabi, giingon man ayaw pagpamakak nganong bakakon man kabindilyo. Kanara. Ha? Tanawa lagi. Na mao na dungagi pa ang imong paghilabot sa mga ministro sa UCM. Kanang lig-on pag yun nimo ba nga imong yung nakatunan sa imong pagkapastor nga imong ilatos sa imong kaatbang. Kanara og nagtuo ka og mainglaki ka ako o kami di gyud mo ila sa imong pagkamainglaki. Ha? Ha? Munay prangka nga pagkaistorya. Ha? Wa pa nimo hilabting mga ministro sa PBCM. Ang pagtulon ang PBCM way latos nga mahitabo. Kanara na dinhi na. Karon ang iyang paagi ang iyang estilo hibaw-an nas mga ministro sa PBCM imbis kay naamang ka siya sa kamatuoran ang iya untang kaatbang ang iya untang gika inkwentro ginamit ang balaang kasulatan dad-a sa minatarong sinultihan dili kay dag-o nimo sa dinautang sinultihan na ba sa balaang kasulatan sa Biblia Brad Rome nga ang tao dad-on gyud dili sa dinautan kung kita magpanghimato dili sa dautan nga pagpanghimaton og pakiglantugi o pakigbinailuay sa rason kun dili sa katarong na abas Biblia. O aduna gyud kana Brad Macrayo atol pagbasahon dinhi sa nagsulat sa Roma sa iyang kapitulo 12 bersikulo 21 nagingon. Ayaw pagpadaog sa dautan hinunua dag-a ang dautan pinaagi sa maayo. To ana. Ikaw man kay tao sa Dios bindilyo. Unya kami dili man ka tao sa Dios. Ngano man in tao sa di ka nakasugakon sa imong rason? Wa ka nagirason nga mapopo kay mo gamit na makadagat apot naman kaspulong bakak? Ha? Mao ba gunay pinulungan sa katawhan sa Dios? Sa atong pagpagkig bugno sa pagpanghimatuon nato, gamito nato sa dinautan nga paagi. Ultimo bakak gawion na nimo sa imong pagpanghimaton. Aron lang nga duna kay ikalatos dito sa imong katbang. Katnara. Na dinhi na. Dinhi na. Ato karon kini lagi mao lagi ni kun mao nay gingos Biblia tao sa Dios may unsa man may pagwalay Dios nga mao imo guide nga mohatag og saktong pagpamulong aron isultis iyang mga katauhan ngano man ani mugaw uyon ba husto bang mogamit og bakat gisiguro lang ang napulo kasugo naa di ang pagbantay pero ang ayaw pagpamakak digamit nas Pastor Bindilyo kanara na kumuingon ka pananglitan nga ngano man na nga sige man panghilabot na si Macarayo gitubag oy sos gihagit tubaga Macarayo ni ana mga siya katong previous na mga wali dire pwede pa bati pero kining oras na mo gibahin naman namo ni gihagit-hagit ko niya karo paghagit-hagit niya nagtuo man gud siya atrasan ko siya bisag gamay
Bisag usa na lang. Ha? Usa na lang ka pulgada, dili ko na sibugan, debates Biblia. Muna klaro lang pagka-istorya. Muingon ta karon o pakigdebate harap-harapan, muna giigon ang imong programa ug among programa tinubagay ng nahitabo. Kanara, ang debate pwede humanon og usa ka oras. Pwede humanon og usa ka oras, depende sa contract nga atong gipirmahan og pila ka oras ta magdebate. Depende sa oras og pila o minuto ba tunga ra mas oras, 20 minutos, humanon ang debate, human ang debate. Pero ang tinubagay, matag program nimo, mabati kung kinsa ang gibugaton, kinsay ni buhi sa hustong isyo, o kinsay ni buhig mga bakak, kinsay ni gamit sa dili bakak ng mga pulong, o kinsay ni gamit sa bakak ng mga pulong. Kanara, na busa gamita. Tanan nga suportar sa imong programa diin, ikaw mo oy nag-angkor, ikaw mo oy nagwali, paning kamuti nga maluad nimong prinsipyos mga ministros PBCM. Kanara, dili ta magpatakag yaw-yaw nga dili ta manayming sa atong kaugalingon. Nabas bala ang kasulatan nga nagitaw nga magpataka rag yaw-yaw unya siya dili ug siya bantay mauwawan rapod Brad Warlito. Oo, dinhi mabasa na to Brad Macarayo. Dinhi sa panultihon sa iyang kapitulo 18, sa iyang bersikulo 2, ikama na to sa city gingon dinhi sa pagpahayag mga kaigsunan. Ang buang dili magsapayan kung may masabtan ba siya o wala. Ang iya mao gayod ang pagpatuo nga siya malamon. Kung siya mosulti nga nag-among-among lang siya nga sa iyang galingon kay maamang lamang siya sumala sa pagpahayag Brad Macarayo. Kay malaang man siya, giingon pagsulti atong klarohon na. Ang buang-buang dili magsapayan kung may masabtan ba siya o wala. Ang iya maura gayo na pagpatuo nga siya maalamon. Kung siya mosulti, nagamong-among lang siya sa iyang kaugalingon. Kay malaang man siya sa iyang kaugalingong mga pulong. O niya karon nagpatuo ka nga ikaw tao sa Dios. O niya pag-abot niya karon nga anong niapot o nigamit makas pulong bakak. Giasin kuno gibulat. Tanawa ra, katawa dayon dalang yaga-yaga. Di ba? Biblia nag-ingon kung may tao nga mapanamas-tamason sa iyang kaugalingon, sala kana kung buhaton mo. Nganong gisudlan mamanimo ng sala abindilyo? Kanara, ha? Munay dakong question ha. Napay daghang paningil abot sa unahan, huwata. Kamo nagsunod sa among programa, paminawi, lingkod sa inyong barugan, sa inyong gilingkuran karon, tanawa og paminawa ninyo og unsa ni Bindilyo kung siya nay mudas rason nga nakig-inkwentros mga ministro sa pagtulon ang PBCM. Na? Ihina. Na karon unsa pay gisultis Biblia ang gibasa ni Brad Warlito ang 18:3 man kama city ikama nako sa bersikulo 13. Pamati una sa dili ka pamutubag aron dili ka maulawan og may samas buang-buang mo nang giingon manahiming lagi ta. Templado ba? Mutubagan ita paminaw sa unsay isyo. Ang iyang isyo nagamit ba siya bakak o wala? Gub'a sa maayong paguma ginamit ang balaang kasulatan nga walay bakak nga imong gamiton. Kay kung mo gamit kag bakak, sakpan ka sa imong bakak nga gihimo mo. Naigiingon sa Panginoon Jesucristo, mailan ninyo sila pinaagi sa ilang mga bunga. Ang bunga sa mga pulong nga digawa sa baba, maora po'y magtugaan. Tao ka ba sa Dios o dili sa atong nabasa? Nga nakasulat sa balaang kasulatan nga atong gipanghanay nga mga sita sa Biblia. Karon unsa day talambagan Brad Rome sa atong Ginoong Jesucristo bahin kon kita sa dinhi pa siya sa kalibutan ng atong Jesucristo unsa day ang iyang gilecture unsa ang gitudlo sa atong Ginoong Jesucristo. Ato lang pagkabasahon Brad Macarayo dinhi sa nakasulat sa Juan sa iyang kapitulo 8 bersikulo 44 nagingon. Kamugikan sa inyong amahan nga mao ang yawa o ang inyong tinguha mao ang pagtagbaw sa mga pangibog sa inyong amahan. Siya maoy usa ka mamumuno sukad pa sa sinugdan og siya walay labot sa kamatuoran kay ang kamatuoran wala man diha kaniya. Inig pamakak niya siya makasulti tukma sa iyang kaugalingon kinaiya. Kay siya bakakon man og mao ang amahan sa mga bakak. Tuan na! Unsa day gitudlo sa atong Ginoong Kristo?
ang yawa kuno bakakon, ang kinaiyahan, pagpamakak. Kung siya musulti, mamulong ba, dili magsultig tinuod, magsultig bakak. Karon kung natao ka sa Dios kay magsulti makas samas pinulungan sa Dios unang Pedro 4:11 kaganiha. Na karon kay giingon man ni Kristo ang kinaya sa yawa bakakon. Unya giingon man ang tao sa Dios kinalan moawat ka ingon sa sinultian sa Dios. Sato pa kung unsa day gitudlo sinultian sa atong Ginoong Kristo, kinahanglan nga moawat ka. Ang bakak asa makaplaga nabas kinaiyang Kristo? Dili. Take note Bendilio. Unang Pedro 2:21-22, way bakak nga magikaagi, gipagpahayag si Kristo walay lama, walay sala, walay bakak nga nakaplagan siyang baba. Walay limbong. Kanara. Karon na si Kristo kamatuoran. Unsay prueba Brad Warlito nga si Kristo kamatuoran? Oo, Brad Macarayo. Gingon din sa pagpahayag sa Juan sa iyang kapitulo 14 bersikulo 6. Mitubag kaniya, ako mao ang dalan ug ang kamaturan. O bisag di ala takutob unsas Kristo? Kamaturan, Brad Macarayo. Karon kamatuoran dai Brad Israel. May bakak ba nga nagikan sa kamatuoran o wala? Niya atong basahon sa nakasulat sa unang Juan kapitulo 2 bersikulo 21 giingon sa pagpahayag sa Biblia. Isulatan ko kamo dili tungod kay wala kamo mahibalo sa kamatuoran kung dili tungod kay kamo nahibalo niini og nahibalo nga walay bakak nga nagagikan sa kamatuoran. Na, tuana. Si Kristo kay kamatuoran may bakak ba nga magikan sa baba ni Kristo Brad Israel? Wala. Wala. Ngano man tungod kay si Kristo kamatuoran o kamatuoran wala magikan ang Bakak. okay, kanara. Naon sana. Tao magaka ni Kristo kabindilyo kinira ang akong ipaningil nimo. Nganong ni gamit makagbakak ng among magtutudlo giasin og gibulan. Ha? Kanara. Tanawara. Unya tao ka na sa Dios ana. Ha? Busa nagpasalamat migdakong imong ipangbuhyana dungagi pa. Dungagi pa ang imong isyo nga gibutang sa imong hunahuna kay pagbuhi na mo ana. Pagtubag na mo sigurado gyud. Bantay gyud ang imong kaugalingon nga di ka mauwawan pinaagis imong mga sinultihan. Kanara. Na? Mo lagi na magpatuo lagi tang tao sa Dios. Mo siyan lagi ta. Na maila. Kung tao ba sa Dios na tarawara na ang pagkamayaga-yaga wa nakapasar. Ang giawat ng bindilyong kinayahan dili kinayang Kristo. Ang giawat kinasiyawang bakakon. O kanara. Prangka harap-harap pa istorya. Tubagas imong programa. Kung naay naminos programa karon paminawa ninyo sunod Domingo alas 6 paingon sa alas 7 paingon sa alas 8 programa nila sa Way Kurat didto sa FM Balingasag. Paminawa ninyo. Tanaw gay og mailaki ba sa motumag ini? Ha? Nani apa? Ang iya ana mubiya ra ba nas isyo? Pagkanaan na gani nga maipit nas isyo, biya ang isyo, murag agukoy, mudaga na pon magkutkot apog laing bangag. Pag masakpan ang ihang mga rason. Ni pagyud say rason, matod pagyud niya, tanawa ra guni. Maora pud ni, mo lagi na di lagi ta magpataka lagi istorya kay kun pataka tag istorya diha na to dili ta makuana diha unya ta mauwawan pinaagis mo nas panultihon 18 bersikulo 13 na agibasa kaganiha na karon dinhi na ta niya pagyud siya nag-challenge gani siya ni niya pag siya nagtuo gyud siya nga ang iyaha gyud maura pud gani ni magwawali sa tanan gani nga mga magwawali diha sa SDA kiniras bindilyo mo ipinasay ngano man halos tanan nga nagwali sa SDA ni ila nga si Mrs. White propeta pero kini siya di gyud nimo ila nga si Mrs. White propeta tanawa ra gud ni nagwa palagi nimo ni ablihe lagi na dili lagi ni mawadwad lagi imo prinsipyo bindilyo na atong paminawa na tanawa og unsa iya pagpahimaton ni Ellen G. White. William page 1413. Mrs. White, official in the church, not assuming the title of prophet or prophetess, Mrs. White maintained that she was the Lord's messenger, bearing his message to the people. When you say ang pag-assume sa title prophetess sa sana? Wala. Wala yun. Okay, sunod. Seventh-day Adventist Creed, page 255. Early in my youth, I was asked several times, "Are you a prophet?" I have ever responded, "I am the Lord's messenger." I know that many have called me a prophet, but I have made no claim to this title. Favor declared me to be his messenger. Okay, claro.
To ana, ang fundamental doctrine kuno sa SDA, wag yun mag-angkon si Mrs. White nga propeta kuno. Kanara, iya man ang isyo. Iya na karon diri na nakarga gyapon na kay naa na sa aton sa iyang pag-atake diri na mo. Karon tan-awa gani og unsa pa iyang gisulti. Challenge na yon siya. Nya, unsay challenge si Bindilio? Ini preacher na yon gi-challenge niya. Nya oh. Hindi o ito religious one preacher na makaprove sila ng libro ni Mrs. White na niangkon si Mrs. White na siya propeta. Wala yung mabasa. Kung doon naman nagtudlo niya na iso, nawiyan ang konklusyon. So ana, inyo nabati, unsay gisulti niya? Ini preachers. Basa. Nga naa dia, nga bisag unsang libro, unsang basahon nga si Mrs. White nag-angkon nga siya propeta. Iyan ning isyu amo ning gibabati tanawa. Kung kamo lagi nagsunod tanaw to ganahan mo sa iyang prinsipyo. Na aton tagsa-tagsaon. Nag-ingon man gyud siya. Nga matod pa na niya, ini preachers. Basahi ko nga si Mrs. White nag-claim og nag-angkon nga siya propeta. Saba dia oy. Ikaw ray nag-ingon nga matod pa nimo. Basahi ko nga naa dia nga na ilibro nagpamatod si Mrs. White propeta. Na karon dinhi na. Oy Bindilio, wade ka? Nganong gilimtan man ninyo ning basahon? Kining basahon no? Gilimtan nimo ni. Gikan sa kasing-kasing. Unsay gisulti ni Mrs. White? Ha? Tanaw na to. Og unsay gisulti niya. Pero sa dili pa nako ni basahon ko sa ning mga panghitabo. Kining mga panghitabo tanawa gani. Og unsay talambagan ni Mrs. White. Giingon diri sa pahina sa 70 city. Giingon sa nakasulat diri. Inyo maning basahon. Unya niingon kang matod pa nimo. Nga gi-challenge nimo ang mga preacher. Ang tanang magwawali. Nga naa dia nga duna bay basahon nga si Mrs. White nag-angkon nga siya propeta. Nya giingon dire. Dili kita mo gamit giingon sa pagpahayag dire sa akong gisitar na nga pahina 70 city. Akong awhagon matod pa ni Mrs. White. Kadtong nagaangkon nga nagatuos ka matuoran sa paglakaw sa panaghiusa kauban sa ilang kaigsuonan, ayaw hatagi ang kalibutan sa paghunahuna nga kita nagpalabi sa kasigpit nga kita wala magkahiusa nga dili man nagsama ang atong pagpanudlo likay ang pagkabulag-bulag. Unsay prinsipyo ni Mrs. White nga giingon sa mga panghitabo sa katapusan nga panahon na basahon man ninyo kang Mrs. White man Ang pangutana karon sa talambaga ni Mrs. White, likayan gyud nato ang panagkabulag-bulag sa prinsipyo kinahanglan natong pagpanudlo managkausa kita ug likayan nato ang panagkabulag-bulag. Na dili di magkabulag ang prinsipyo. Pangutana karon, ningon ka, basahi ko, nag-claim unya si Mrs. White, wa di ay siya magsulat, wa di ay siya magpahayag di ay nga siya di ay gipaila iyang kaugalingon nga siya na ang hiyas pagkamanalagna. Basahon nato ganini, tanaw ginato ning bakak ni Bindilio, ganiingon siya, way mabasa, ikaw rapoy nag-ingon, o nang inyong basahon, gilimtan ni mo. Mas maayo pa mi, kay nahibalo mi, ikaw, nahibalo ka? Wala. Busa, sa nakita sa balaan kasulatan, ato pang basahon. Giingon dire sa giingon, gikan sa kasing-kasing. Gikan sa kasing-kasing, giingon sa pagpahayag. Sa pahina 3, giingon no, sa Efeso, naglista si Apostol Pablo sa 5 kadagko nga Espiritu Santo. Mga apostolis, giingon sa pagpahayag, mga manalagna, mga magwawali, mga pastor, o mga magtutudlo, mga giingon ang mga Adventista, nagtuo nga si Ellen G. White adunay gasa sa pagpanagna. Na diya kuno sa iglesia kuno na diya gipaimutan kuno sa atong Ginoong Kristo mga apostolis, mga manalagna. Bisag diya lang taon, giingon des pagpahayag din dire. Nagsulat siya si Mrs. White kaniadto. Akong giingon ang akong buluhaton naglakip sa buhat sa usa ka manalagna apan wala kini kutob diha busa giingon nga ang iya kuno mga buhat naglakip sa pagkamanalagna gisulat sa Selected Messages libro 1 pahina 36 na pangutana wala kuno pero si Mrs. White nag-angkon ang hiya sa pagkamanalagna na ako niya tanawara lagi na mao lagi na. O niya, kay niingon man ka. Moingon ang uban. Nga naman nga gigamit mo. Oh, iyang giingon, nag-challenge me. Apil mi challenge siya. Ini preacher. O niya, kami man mo gika-enkwentro niya. Di ba nang among gipanubagan?
Among gigamit ang ilang ang basaon. Una pa mato nahusto bas bindilyo. Kanara na karon asa pa kinira unya moingon siya karon pananglitan nga matod pa na niya unsa may gipasabot. Kinira moingon siya pananglitan. Walay mabasa nga nag-claim nga siya propeta si Mrs. White. Pero ilang libro nag-claim na o si Mrs. White nagpadayag na sa hiya sa pagkamanalag na sa atong nabasa sa ilang basahon. Karon ni challenge mas bindilyo kinsay nitubag. Ang nitubag na initubag sa iyang challenge. Naaba kuno diyang si Mrs. White nag-angkon nga propeta. Ang nitubag iyarang kauban. Iyarang kaubang pastor. Tanawon tagani. Di ba ang iyang kaubang pastor nitubag nga si Mrs. White propeta gidaw. Tanawon tagani na atong basaho, atong ipabati niya. Giingon diri o. Kung nakita sa Milabang Domingo, Iyahaning kauban na sa ilang programa po. si Richard Bindulyo na wala daw mo angkol nga si Ellen Goodwhite na propeta. Kunya, miingon mo nga siya propeta. Dili ba kauban mo nga SDA na iyang program sa DXDR kasi dito FPM Sunday unsay imong ikasulti ani. Salamat. So mo na siya no ang pangutana sa atong naminaw karon si Brother Romeo Mapula. Matod pa niya nagtanaw siya sa YouTube at ng Bagong Domingo. Kunya si Mitchell angkol nga si Ellen Goodwhite dili manalagna. Wala mo ingon nga manalagna. Wala mo sulti nga manalagna o mo na yan isulti no. So mo na siya nga tulkubag. Ang matuod nga manalagna bisan kining mga manalagna nga naka-record sa Blanca Kasulatan ngalan wala na sila maangkon na ako manalagna. So mo na siya. Tuana. Kinsay nitubag? Kauban ni Mitchell Bindilyo, pastor. Unsay giingon si Mrs. White sa ilang pag-ila propeta. Pero dili manggod kuno abilidad kuno sa propeta kuno diya kuno sa Biblia nga mag-angkon kuno nga siya propeta. Di kuno abilidad kuno sa mga na-record kuno sa manalagna o propeta sa Biblia nga nagpaila nga siya manalagna o siya propeta. Ilan ang isyo. Pero ang atong gikuang punto, mauni, ilan ang pagtubag, ilan ang pagpasabot, ilan doktrina. Pero ang ato niingon si Mitchell Bindilyo, nga matod pa niya, dili gyud propeta si Mrs. White, kay wala mo angkon. Pangutana, nganong ni tugot man, ang imong kauban nga niingon si Mrs. White, giilan ninyong propeta. Kanara! Na ha? Tanawara karon. Kini ato ni tagsa-tagsaon karon. Ang ila dayong giingon dayon sa kauban ng pastor, ingon dayon, kini, ang pag-ilago namo ni Mrs. White nga siya propeta. Bisan pag wala siya mo angkon. Pero kami tanan, nagtuumi nga si Mrs. White propeta. Kay ang tanan niyang panagna, natuman, ohoy, sukdana na ba, og matuman, tinuod na, sa balaang kasulatan, Brad Israel. Naaba sa Biblia, nga bisan pagani, katong dili tinuod nga manalagna, kung napoy pagtagna nilang matinuod. Niatong basahon diri sa Biblia ang Katoliko nga adunay pag-imprimatur ni Julio Cardinal Rosales ug gipanag-usahan sa pagsulat sa mga scholar sa Biblia ug protestante giingon. Sa nakasulat sa Deuteronomio kapitulo 13 bersikulo 1 ngadto sa 4 giingon. Kung may usa ka propeta ug tig hubad og mga damgo, muanha kaninyo og magsangyaw bahin sa usa ka milagro o kahibulungang butang. Og tinuod nga milagro o kahibulungang butang nga iyang gibalita og kon muingon siya mangadto kita sa laing mga Dios nga wala ninyo iilhi ug ayaw siya pagtagda kay ang Ginoo nga inyong Dios nagsulay lamang kaninyo aron masuta niya kon nahigugma bagayod kamo kaniya sa bug-os ninyong kasing-kasing ug kalag alagari ang Ginoo nga inyong Dios ug kahadlokin ninyo tumana ang iyang mga sugo og patalinghugi siya, simba siya og ayaw pagbulag kaniya. Tuwa na, ang giingon, kung dunay usa ka manalagna moingon, mangadto kita, unya pag-abot ana,
muingon nga adto kita unya pag-abot na ang iyang panagna iyang gisulti matinood ayaw mo pagtuo kasi uban nagsulay lamang kaninyo na unya pangutana karon kay ang tanan man ka nga panagna natuman oy ngano man ning panagna lagi kini basahan to mga panghitabo sa katapusang kapanahonan atong lataon ganing natuman man nagiingon diri giingon sa pagpayag hinikay man gisulat ni Mrs. White giingon sa pagpayag pahina 31 mo lagi ni wa pa lagi sugding bindilyo na dili unta ni main ani among pagtubag lagi na iya man ning gisugdan siya may nag-open ani di ko may nagtubag giingon sa pagpayag sa pahina 31 giingon no gipakitaan ako sa pundok nga nagtambong sa kongregasyon miingon ang manulunda to ana ang uban mahimong pagkaon sa mga ulod ang uban mailalom sa pito ka hampak ang uban maabtan buhi dinhi sa yuta hangtod nga lalinon sila sa pagbalik ni Hesus unsa ning tuiga panahon kuno ni pagsulti ni Mrs. White nga mahitabo kuno ni nga ang iyang gisultihan kuno nga makaabot kuno sa iyang gisultihan kuno sa pagbalik kunong Kristo ni lalinon mao ni nga sa iyang panahon 1856 unya unsa na tang tuiga karon kay ang iyang gisultihan buhi man kuno di pa makatilaw di pa makasinatig kamatayon unya pag-abot ana makakita ambot og duna pa ba kay usa ka buok nga gikauban ni pagtambong sa kongregasyon nga gisultihan ni Mrs. White nga buhi pa tanawa ganitong tuig karon unsan tuiga to gipanagna niya iyang gipaabot sa iyang panahon nga mobalik si Kristo unya magkakita nga buhi katong dili pa mamatay niya pag-abot na 1856 unya ikuan kay na 1856 pila ang imong kuan na 2019 minus 1856 pila ilabas equals pila 163 unya pangutana i-plus sa 1856 ang 163 nga tuig pilay mugawas 2019 ambot na awa kay nigawas 2019 kang buhi ka karon gisultian ni Mrs. White Mrs. White hangtod siya gani na nagna wala kabot yung kinabuhi naambot sa iyang gisultian natambong kuno kongregasyon og naa pa ba kabuhi naasa pa niya pa sa pahina 32 sa mga panghitabo sa katapusang kapanahonan lang gyapon giingon. Sa pagpahayag dire 32 na ni giingon. Ang tukma ang takna mo abot dili na kini madugay kaysa iya rago ni panahon ug ang uban kanato sa karon nagatuo magpabiling buhi dinhi sa yuta anamo ni ang giingon ug makakita sa katumanan sa mga tagna nga gitino sa makabati sa tingog sa punuang manulunda ug sa diyong Dios sa budyong sa Dios nga mula no gikan sa bukid ug patag ug dagat hangtod sa kinatumyang mga bahin sa yuta usang tuiga Hulyo 31 gisulti 1888 onya kuana kwentaha gani og pila gani ang tuiga na i-minus na po nato 2019 minus kining 1882 unsa man ang mugawas 100 pila 133 niya pag-abot 131 pag-abot na unya imong i-plus be ato ganing kuano na kay ato di magyutaan ni mga kuan di magita mo gamit ag calculator calculator tanaw ta 1800 nara 2019 nana ha unya minus 1888 equals 131 lagi niya pag-abot plus sa 1888 ang 131 tuig pilay gawas 2019 niabot ka lagi na buhi ba ka lagi ang iyang gisultihan lagi na moingon ka natuwa panagna natuman dahil na kinsas mga gisultihan niyang buhi sa iyang panahon nga mo ay magkita sa balik Kristo hangtod karon nagpaabot man lagi tanawara na mao lagi na bindili wa pa lagi nimo sugde di lagi nimo gawas lagi sa ato programa lagi namo lagi na kung kinsa na ibasulon ikaw ngano man ikaw may nagsugod ani na dinhi na agoy kay giingon man sa iyang prinsipyo di ay nagparehos ra gyud silang bindilyo unsay gisulting bindilyo unsay bindilyo wala mo angkon nga siya propeta mas arang-arang pagkaubang pastor kay niila man nga si Mrs. White propeta ngano man kini rao niingon man nga
Dili kinaiyahan kuno sa propeta nga mag-angkon kuno siya nga siya kuno propeta o manalagna. Kamura po'y nagsulti ana. Dabig mabasa og debate lagi ni pulok-pulok agi lagi na. Ang ilang prinsipyo mo ni og debate mo sampol ta kini raw og debate. Tema, debatihan. Pamatud-an na mo nga ang manalagna o propeta dili mo angkon gyud siya sa record sa Biblia wa gina mo angkon nga siya manalagna o propeta. Sa ato pa na asas affirmative side, negative side mi. Kay mo supak man mi. Pagpamatuod niya nga ang propeta dili kuno mo ang dili gyud kuno mo angkon nga siya propeta. Pag cross examine, usa duha tulo ka pangutana pulok-pulok lagi. Moingon ta pananglitan kung mabasa sa Biblia nga dunay manalagna nga siya propeta, unya manalagna siya, gitug-an iya ngalan, unya siya giangkon nga manalagna propeta, pilde. Kanara sa Biblia Brad Warlito, tinuod ka ang ilang prinsipyo? Nga matod pa nga ang tinuod nga propeta sa record sa Biblia wala mo angkon nga siya propeta o naa? Niya miangkon gud Brad Macarayo. Dinas na Sa dili nakasulat. pa nimo basahon, basa sa Brad Jezreel, pabor nimo kay ang SDA Bible man ang iyang giandam ni Brad Warlito, unang hari kapitulo 18 bersikulo 22, palihog pagbasa sa ang pulong sa Dios sa unang hari 13 bersikulo 18. Palihog pagbasa. Sa nakasulat, sumala sa gisitar mga sitas 13:18 sa unang hari. sa unang hari giingon sa pagpahayag sa Biblia. 13:18 sa ang pulong sa Dios. Ibasa. Giingon sa pagpahayag sa balaang kasulatan, ingon ini ang atong mabasa. Mingingon ang tigulang nga propeta. Propeta usab ako sama kanimo ug gisugo sa Ginoo. Ang usa ka anghel sa pagsulti kanako nga dad-on ko ikaw sa akong balay aron makakaon ka ug makainom. Apan nagbakak ang tigulang nga propeta. O na, tanawa. Niingon, wa kuno sa record sa Biblia ang propeta. Naay propeta na record sa Biblia pero wala kuno mo angkon nga siya propeta. Kana di pag-ingon, ako propeta, ako usa ka propeta. Na pangutana, wa day mo angkon. Na karon, kung moingon gid siya, wala gid mabasa sa Biblia. Way mabasa sa Biblia nga ang propeta nag-angkon nga siya propeta o manalagna nag-angkon nga siya manalagna. Si Elias manalagna man, propeta man sa Biblia Katoliko, Malakias 4:5. Gipamatud-an ni Kristo nga si Elias mao si Juan nga Bautista. Karon pangutana, si Juan nga Bautista si propeta mao si Elias. Si Elias ba ni angkon nga siya manalagna o propeta Brad Warlito wala? Oo, miangkon gayud Brad Macarayo. Sila ra di ay mo. Dinhis pagpahayag sa unang hari sa iyang kapitulo 18 bersikulo 22, ngunini ang pagpahayag. Unya miingon si Elias ngadto sa katawhan, ako bisan ako lamang nga usa ka manalagna ni Jehova. Apan ang manalagna ni Baal upat ka gatos og kalim-an ka tawo sumala sa pagpahayag Brad Macarayo. Tuan na. Unsay nabasa? Niingon si Elias, ako bisan ako rang usa nga manalagna ni Jehova sa Biblia Katoliko, propeta. Unya wa day mag-angkon. Unya nga siya propeta. Tanawa mo lagi na. Muna italambagan lagi dito sa Sirach 28 bersikulo 26. Timbang-timbanga ang ato mga sinultihan. Muna nanambag si Pablo sa Colosas 4:6 lagi tinimplag asin. Kinahanglan mo sulti ta sama sinultihan sa Dios. Dili ta lagi magpataka lagi yaw-yaw. Kag pataka tag yaw-yaw muna makasagumag tas panultihon 18 bersikulo 13 mauwawan ta. Muna ganing musulti ta ug labi nagmanubag ta mamati sa. Na di kay magpataka tag yaw-yaw, tanawa mo ingon tag wala unya na adi ay sa balaang kasulatan. Di tanawa, di giingon na kinsa may nagkuan sa og sa debate pa kinsay naas kawon. Kanara na karon ni apag yod. Ambot gitubag bakha ni. Ha? Tubagon magyud ka ni. Niya ako'y question. Nag-ingon si Mrs. White. Ang hiya sa pagkamanalagna gisulat niya sa gikan sa kasing-kasing. Gisulat niya pahinatres. Ang hiya sa pagkamanalagna naa niya. Ang pangutana karon ni Ingos Bindilyo, wala gyud kuno mag-angkon si Mrs. White nga propeta. Laktod pagkaistorya, si Bindilyo wa gina mutuo nga si Mrs. White propeta. Kung ako lagi naapalagi si propeta, napalagi si Mrs. White lagi ni panahon na lagi karon. Kanas Bindilyo ba mao na maghatag kaugtas ni Mrs. White. Ngano man si Mrs. White naningkamot nga dili magkabulag-bulag ang prinsipyo. Unya ang kaubang pastor niya dinhi sa Cagayan niingon nga ang
kining si Mrs. White propeta, si Bindilyo dili mo tuo nga si Mrs. White propeta kay iya manggiwali nga dili propeta. Unya ang dako pagyud karon nga balitad tungod kay dakong pagdinay ni Bindilyo kay bisan pa ang ilang gibasaw na gitawag lagda sa pagtuon sa Biblia ug mga balaang alawiton. Agoy kining 28 ninyo katima nga kuna ay mo magpamimbro kinahanglan mo pasar ka naa diha pod ang pangutanag tubag. Nabasaho nako ning lagda sa pahina 61 sa numero 23 nga pagtulunan na kinahanglan ra ba ka nga og magpabautismo ka, kinahanglan nga imo ning tuuhan kay pangutan-on kang nagtuo ba ka ani. Ako ra kong basahon sa 60 unya ang pahina sa 61 pod giingon pangutana numero 23 ni nga pagtulunan giingon unsa ang nagkalain-laing hiyas nga ang gihatag sa Dios sa iyang iglesia tubag hiyas sa kaalam unang Korinto 12:11 kahibalo pagtuo pag-ayo pagbuhat og katingalaan panagna sinultihan og mga pagsabot ug uban pa na mao nang gipamatudan natong kauban ni Bindilyo nga matod pa ang mga panagna gud ni Mrs. White na tuman na pero naanay wala matuman na pangutana karon sa pahina sa pangutana numero 10 unya tubag numero 10 sugdo nato sa pangutana 9 og sa tubag numero 9 og sa pangutana numero 10 og sa tubag numero 10 pod giingon pangutana ang hiya sa pagpanagna gipaila ba sa mga Adventista del Séptimo dia? Oo. Tubag day na si Mrs. White giila nga nakadawat ning hiyasa ang iyang daghang mga sinulat nga gibili niya kanato nagdala sa matuod nga ilhanan nga gibutang sa Biblia sa usa ka matuod nga manalagna mo ning mga gipangbasa na mo nga basahon nga sinulat ni Mrs. White. Mao na siya nga ang hiya sa pagkamanalagna naa ni Mrs. White. Giingon din sa numero 10 nga pangutana ang kauswagan sa atong bulwaton karon nagsalig nagsalig sa atong pagsunod sa mga pamatngon og mga espiritu sa tagna. Giingon din ikaduhang Kronikas 20:20 oo tuuhi ang iyang mga manalagna aron kamo mouswag pagsunod sa manalagna og kaswagan nagaduyog na pangutana kiniras si Mrs. White wa gyud ilha ni Mitchell Bindilyo. Kung ako lagi Mrs. White, kung naa pa lagi Mrs. White karon, gitagak na nis pagka-pastor ni Bindilyo. Ano man, maura man ni pastor nga dili mo tuo nga si Mrs. White propeta. Na karon niingon maging ka Bindilyo nga matod pa nimo, i-challenge ta ka. May laki magkakatubagan ni. Tubaga sa imong programa. Tubaga sa imong programa. Mo lagi na kung giingon, i-hook up gani na imong programa gani dire. Samas pag-hook up nimo sa Waikurat FM dito sa Balingasag. I-hook up gani programa gani nimo dire pod sa Radyo Bandiras Bilya. Para human sa imo amo na pod. Kanara. Kay kinamo karon gipang-record man namo ang imo mga isyu, ang imo mga gibuhi ang isyu diri namo muni among gitubag. Kanara. Niya na. Niingon magyug ka nga si Mrs. White dili propeta, pangutana. Niingon man mo sa lagda ang katapusang iglesia dunay manalagna. Pangutana Bindilyo kinsay manalagna nimo diha sa SDA? Kaya katapusang iglesia, mao man ka ang imong simbahan nga imong gipamatudan. Una ni na Bindilyo kanang imong pagkaroon ingnon. Muna tubaga ha. Kay dili man ka propetas Mrs. White. Una gikinahanglan man nga ang katapusang iglesia dunay manalagna og propeta. Kinsang itudlo nimo nga propeta diha sa inyong iglesia nga mao ang SDA. Tubag. May laki magaka. Tanang program nimo nga imong gipasiatab nga naa ka nagyaw-yaw imong gilabhan kunuhay ang mga ministro sa BCM, tumaga ko nun Muna giingon, nga giingog mainlaki mga ka, ako di ko mo ilang mainlaki ka. Dugay ko na nang gibuhi ang pangutana, didto pa ang among programa sa radyo Ultra, sa Carmen. Didto pa nako gibuhian, hangtod karon way tubag ni Mr. Bindilyo, kanara, ngano, maglisod man. Maglisod siya og pamatuon. Maglisod siya tubag. Ngano? Dili ikapanghimakak ang ilang lagda sa pagtuon sa Biblia. Ang pangutana karon kay wa man di man ay propetas Mrs. White. Gila man sa mga magpabautismo gingon man sa kauban niya mga pastor nga si Mrs. White. Nakaangko nga gila si Mrs. White nga manalagna unya kay pag-abot ni Bindilyo. Di man propeta o manalagna si Mrs. White.
kinira kinsa di ay manalagna nimo Bindilyo nga ikatudlo diha sa SDA. Kung wa kay ikatudlo, bakak di ay ang imong pagtulunan nga imuhang gipamatud-an. Kay ngano, wa may propeta samtang ang katapusang iglesia na amang kahay propeta. Kanara na tanawa lagi sa imong pagtubag sa imong gibuhay mga isyo, nagsamo tinuon kalawom ang among depensa ug ang among gibuhi ang pagtubag. May laki magkakatubaga, balikon ko para nga tinuod nga ang SDA tinuod nga katapusang iglesia pagtudlo kinsa ang usa sa propeta nga imong itudlo kay si Mrs. White dili man ka propeta. Kana ra, ha? Mo lagi na busa mga kaigalan ug mga kaigsunan. Among gipanghinaot o gipangayo ang inyong pasensya, among gipanghinaot nga inyo kaming sabton. Ang pasensya among gipangayo diha kadinyo kay wala unta kini nga mga pagpanubag namo nga gibuhat kung walay isyu si Mr. Bindilyo. Ug wala niya kuhita ang doktrina sa PBCM, wala untay lihok ang mga ministro sa PBCM sa pagtubag. Ang atimano namo doktrina among gipamatud-an kana sa una namong pagsulod diri sa Radyo Bandera sa Villanueva, sa una namong programa doktrina ang among giatiman, pero kay daghan man siyang gibuhi ang isyo sa iyang programa sa Balingasag, sa Waikurat, Radio FM, mauna nga dinhipod. Gidala namo og ang ato diha nga magpalit po siyang oras diri para nga hook up pod ang iyang programa, para nga ang iyang programa, ang iyang tubag mabati ninyo og ang among tubag, tubago na mo, una iya ha, kay hook up man, alas 7 man iya pa sa alas 8, amo alas 8, paingos alas 9. Kanara, wapo mabutangan, kining oras ha, kay para, nga among ipakita, kung maalkansi mami, sa mga katarungan ni Mr. Bindilyo. Walay atake nga mahitabo kung walay nang atake namo, pero kay dunay pag-atake nga gibuhian diri kanamo, katungod namo ang pagpanubag. Dili pod makapaabot si Bindilyo nga magpakahilom kami ang amo depensa ug pagtubag sa among doktrina. Nga among gidepinsahan. Busa, mga kahigalaan ug mga kaigsuonan, sa mga nagsunod, nining among programa, ayaw lang mo kalain sa among mga gihimo nga pagtubag, kay wala may gimensyon diri nga wala manghilabot kanamo, siyara. Ang nanghilabot kanamo, mo'y among gipahinungdan nining among pagtubag. Wala unta, pero unsaon man nga ang doktrina ni Bindilyong gidipinsahan, mao man pod ang atong gibarugan. Pero gumikan kay siya mo nang hilabot, didto ra pod mi nagsintro sa iyang mga sinultihan. Busa mao to ang inyong nabati. Busa mga kaigsuonan, mga kahigalaan, wala naman kami oras sa ngalan lang sa bala magtutudlo Divine Master Tomas Senior ug sa katimbang ni Master Usab ug ingon man usab sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio o sa ngalan sa puwersa usab sa mga ministro sa pagtulon ang PBC bagi panguluhan ni Reverend Charlito R. Eugenio o sa mga kaubanan ng mga misyonaryo nga nag-uban sa matag asa ang among programa. Dinhi na lang kami kuto mga higalaan, kini ang inyong alagad sa kanginan, Evangelista Brother Hermogenes Macaraya ug uban usab sa akong kauban nga mga ministro. Kinausap si Mario Chabet. Kinusab si Brother Romira Macamos. Kini usab si Brother Gisrel Macarayo. Ug kami moingon dagang salamat sa inyong pagpatalinghog.